Lutuon ta karon ang lawoy nga with tinapa, ang sugangan. Ang sugnod. Punitan ninyo. Ngayon sa waman mo yung mga trabaho. Isunod ang panghalay nga kanang tanduay. Ihurot, boss. Ato ning ihot doon kay aron dali ra mudukot. Ang pandagkot. Nga mura og toothpick kadak-a. Angin, boss. Karon kay human na taghaling, isunod ang kalaha. Wah! Itakpan ang mantika. Isunod ang bombay yung murag itlog kadak-as manok. Sunod ang ahos nga itlog sa butiki. Isunod ng murag kutin sa unggoy, kanang atsal. Punita sige ra kag tok. Ikaw punita ka dito. Wah! Ito may kisugo pa. Isunod. Isunod ng luya. Wah, kalayo ba anak? Wala po kayo trabaho. Isunod na kanang dahon sa utot-utot. Kanang alugbati. Sunod ka ng kamunggay! Wah! Harusa! Isunod na ka ng udlot! Tinangkong! Wah! Ilunod! Isunod ng tinapa! Ng bala sa rasya! Waan ninyong duha. Di ako may inyong kusiniro. Ig-okay ra ko ninyo. Ang espada ni Magellan. Ilawin ninyo ni ang lutong Pasay. Pasay luang nagluto. Sabi kita. Ikaw na po yung kay. Pulit-pulit ha. Kay Bantikinita. Ang tubig! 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 Nagikan basta mugan. Lunod. Ihurot. Mataod-taore. Ang asin. Itulol. Ato ng timplahan. Ang expire nga asin. Kurog magkakakamot. Wah, ang bitsin. Human og timpla. Asang taklob? Wah, taklobi. Ataw-tauran taanay. Karon kay murag ni bukal na atong abrihan ug atong tilawan. Oh, tilawi. Karon makatilaw ka sa lutong Pasay. Ha, di makaya. Paskang parata. Ang tubig. Karon kay murag ni bukal na atong tilawan. Ikaw lang tilaw, karon makatilaw ka sa lutong Pasay. Lami kay boss. Ah,
Karon, kay luto naman eh. Tawaga to itong masilingan itong inchik, kato si Lalim. Si Daulim? Oh, kana. Tawaga to. Dali na Daulim. Oh, dara. Maining bataan ni kay kusog kay mukhaon ni oh. Imuha ning bahay no, utin sa unggoy. Imuha na si Bas. Butang iyo. Sagbot. Oh. May dahon sa utot-utot diri imo idunga ko. Imuha na itlog sa manok. Ug itlog sa butiki. Ikaw, asa imong plato? Adto dire. Dali. Pero makatilaw ka. Oh, imuha ni. Hurot. Special kay ka, Yan kay na, tanan. kini. Bala ni gikan sa Russia. Oh, imuha na. Bus. Kamuta, kay di man naman kuan. Sibat na.